Sige, mabuntag sa inyong tanan. Nanakaw diri karon sa kotse ni Dodong. Nasa sa gawas karon. Kagabi naay usa ka friend ako. Dito siya nagpuyo sa South Carolina, Pilipina. So tinayo pwede ko magstay sa ilang balay diri sa Bukidnon kung gusto nako. So mao nagisugat ko ni Dodong para moadto kami sa iyang balay dito sa Bukidnon. Wala kami. Dili pa ko sigurado kung unsay naa sa Bukidnon pero nindot daw siya. Dagang frutas. Basta excited na ako, so mulak na kami. Tara. Sige, nag-stop kami dire para makapalit kami og durian. Kay native daw, mas lami pa dire. Ayo. Unsa ni siya bay? Durian, the native. Oh, native. Mas lami ni siya. Mas lami ni siya. Oh, tagpila man ni? 60 Kilo. per kilo. Oh, mo ni. Mga 6 years na wala ka tilaw og durian. Oh, tilaw yan eh. Oh, dugay na. Magpalit kami sudan. Para unya, kaon kami sa bukid. Sige, balik na ta. Hello, kamuntag. Unsay mo sudan? Pili ta ikaw. Sama nimo. Ikaw bahala. Ako manghod. Oh, magulang ka ni. Pares ang itsura, no? Di ka nagto? Magsuon sila. Oo, mag-ikson kami. Yeah, puro guwapo, mag-ikson. Kung manami magpalit og pagkaon, so magbiyahe pa ta, padung sa bukid. Bye! Dari sa bukid noon, makita nimong tanan na fruit. Unsa na siya, mais? Rice field niya, mais ko dito. Rice field. Rice thing dere. Pero ang taas ba? Mais. Mais. Tapos diri dapit na ay durian, marang, Para mangga, unsa pa? rambutan, agi ako. Rambutan, kasava. Saba. Dili jud sila magutom diri. Eh na diri ang tanan. Sino man ni? Ayun na. Oh, hatag lang. Grabe, butan ka. Salamat. Sa imo na. Okay ra ni. Okay ra ni isa. Oh, Tama usara. Sige. Amo lang kita na itong punuan sa marang makita na. Oh, ang kahoy. Punuan sa marang. Marang, paborito linis na ko. By the way, dali ni siya bugas. Gipak ako sa lamok. Lagi natak ko siya murag bukol. Sige, pitanon ako ang lugar dire. Suba, dul kayo sa balay. Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Listen the rhythm, I'm feeling brand new. Keep pushing forward, it's gonna save you. Never look down, love, not when we shine so bright. The sun is getting warmer. Oh, when we soar away among the clouds. Sige nay, unsay ikaw no nato karon? Durian. Durian. Og bayabas. Oh, ayo sige. So ang durian, lami siya. Lami kayo. Baho dili. Baho jud. Ayo. Dina. Sige, mo nang durian diri sa Bukidnon. Baumon. Mas tamis pa diri. Lagi din dong. Sige. So na kami diri sa Bikini Bottom. Makita nimo diri ang puyan ni SpongeBob. There's a pineapple under the sea. Yes, nagpuyo. Karon, mato kami sa Nahilayan. Dahilayan. Dito kami siguro mag-zipline na ay mga Mga rides dito. may mga rides daw. So, malingaw kami. Biyahe ta. Sige dong. Dodong asa ta karon? Ato sa Dahilayan. Dahilayan usa ka amusement park. Amusement park. Sini siya. Oh, naa sila zipline, mga rides dire. So, musuray kami dire medyo bugnaw. Kaya nami dire sa taas sa bukid. Bukid na kayo. Na sila mga hotel na nindot, resorts. Yun, so mga yung mga prices dire sa Zip Extreme Dahilayan Adventure Park. Ano siya? So 600 package, 1200. Mahal pero nindot siya. Oh, magtanaw kami. Timber. Yoo!
Ayos. Okay. Stig. Sorry lang, sir. Oh, suri-suri kami. Sige. So, mao ni siya ang ropes course. Mga 200 pesos lang. Ayaw hulog ha? Unsa ni siya na sakay? Kuya, sa vlog niyo. Ah, pilga! Sige, sige. Ulaw. Ulaw si Rose. Pero mo sakay kami sa drop zone? Drop zone. Sky swing. Ayos. Mao ni siya. Hindi na ito may bawang karon at tinong lalaki. 3, 2, 1, go! You told me to lighten up, but it's not easy breaking habits. Sa nga mo? Si June. Asa si July. Sige. Ano na zipline? 840 meters. Ayos. Up, and I ain't gonna chase no rabbits. You said it's not as bad as all that. Just need to take a deep breath and relax. We've got plenty of time tonight. Oh, everything's gonna be so I dance through the moon dark night. Oh! Ayos! Uy pa! Yeah! Jump! What's ang sky jump? It's a free jump, sir. You will jump over 80 feet. 80 feet? 80 feet, yes, sir. Nakasulay ka? No! Lingawan? Oh, pero mas lingaw ang jump. Di ko mamatay. Dili, sir. Ah, sige. Lights, take my hand and make this life incredible. Oh, sakita, oy. Sige bay, unsa imong isulti kabahin sa ani na park? Nindot gud kay siya. Hindot siya na. Bugnaw. Bugnaw dire. Oh. Astig na ay adrenaline rush. Oh. Sakit sa kuan. Bagulog. O akong paborito ang swing. Oh. Manang pinaka-adrenaline para nako. Pero lingaw man ang zipline o tanan. So, Sulit. well, treat ni Rose. Pasalamat ko niya. Pero worth it kung magbayad ko mo. Kahit nindot siya. Pero muli na kami. So, tara. Sige dong. So, kumusta nga lang na to? Okay lang. Kira? Kapoy. Medyo kapoy, no? Sige, nagbiyahe. Pila ka oras. Pila ka oras ang biyahe. Oh, bitaw. Pero sulit, sulit. Oh, ugma. Ugma naman. Ugma na pod. So, kapoy na kami. Pero lingaw kayo ng adlaw. Dagan namon nakita. O niuli kami diri sa iyang balay. Tulo kami kay ugma mag-adventure pa. Oh, sayo na pod mi ugma. Oh, masayo. So, marang adventure karon. Salamat sa pagtan-aw. Og amping naman. I asked you to stay a while, but it's not easy making promises. You got a habit of moving on, and so you'd rather be anonymous. You said it's not as bad as all that. Just need to take it